everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maroa. Ganun wa man ko nang maugahom, Lupolo. Ganun ordinary ramon kong amahan. Ganun di man ako'y gihamok tinang hunghong ni Maroa. Tungkay si Marlang gipili. Ug tungod kay babae, usa ka lang kang guardian maning. Mao ka nang imong papel karon. Guardian ni Marla. Nga na kita sa bahay ni Tia Lourdes. Tia! Tia Lourdes! Nakastaas, Tia! Mingaw man, Elgin. Basin wa din ni mo iyan. Gabriel, malipot ko sa layo, ha? Basig tuwa siya dito siyang mga tanom. Oh, sige. Kamingaw ba ining dapita? Nakaanto sa dupuyo din ni ang tiya ni Elgin, no? Ang nagituod nga kadlok kaning iyaan ni Elgin. Kinaw, ang mga tanom nga gipangbitay sa balisbisan. Daghan kayo. Saan yung mga tanom ma? Asa nang to si Elgin? Mailang unta kung niyang iyaan ni Elgin. Gusto, manangpit ko, be. Mayo! May adlaw! Ayo! May adlaw, ma'am! Oh! Wala! Nangabli niya ng lamba. Ng lamba sa pultahan? Ma'am! May adlaw, ma'am! Ayo! Naunsam to siya? Wa na mga bli. Naunsam to siya na? Naniraman sa pultahan sa diyang nakakita na ako. Si Elgin, atuon ko si Elgin. Hain man ka ni Tia. Elgin! Oh, Dali! Ang imong iyaan ba? Naaras taas. Nakakita ako niya. O nakita ko niya. unsa? Hain man siya. Kuan, nasa taas, nakapahibong kayo kay sa iyang pagkakita na ako. Gikalit niya sira og balik ang pultahan. Unsa? Muna, Uy, nga no, good. Dali, manugtog tag-usab. Gusto. Nahinumdum ako. Unsay nahinumduman mo? Ha? Lupolo? Nahinumdum ako kundi na ako makita kanyang maong hunting. Diin man. Kang lulukir mo. Mao niya ang kanunay niyang itakin sa una. Mao ba? Nakahinumdum ako. Kay nabunalan ko tungod nining maong hunting kaya kung gihilo mo kuha siyang sakuban o gihiwag bayabas. Kung mao na, tuwa rin ni si mong lulo. Naibawol ako kung hain kining maong hunting karon. Hain man gina. Ha? Sa lubong nilulukir mo. Unsa? Gusto. Nakakita ko nini nga. Gipabawon siyang haya. Unsa? O kinahanglang ato kining makuha maning kay mao lang niya ang magkapatay ni Madawa. Atong kauton ang lubong sa imong apuan. Mo ba? Mao lang ka na ang mahimo na itong buhaton karon. Aron sa ingo niya nga maning makuha niya ito ang anting nga mo'y magkapatay kang Madawa. Sige. Pero, nahinumdum ka ba kung hain mo lubong ay imong apuan? Ipadool ang imong tungkan. Nga naman. Sa karaang menteryo. Mo ba? Pero, dali ang paghabwa og lubong mo. Nagkinahanglan kini pagtugot. Mangayo tag-permit. Pero sa may atong katarungan. To, dyan, no? Sa may ito katarungan nga kauto na ito ang lubong nululugin mo. Nagkaram ka daghang atong buhaton. Wa pa ito makita ang una ng kalabira ni Maruwa. Gusto ka man eh. Kinalang mo desisyon ta.
kung unsay unahon ta. Ang hunting ang kinahanglan una itong makuha. Unsa? Mulakaw ko. Magpatabang ko sa akong kailang konsehal rin makaot ang lubong ni Ludo Girmo. O sige no. Balikan ako din kung may permit na. O sige, ani una ko. Sige, pag-amping lo. Balik ko na ko si Marla. Kinalabantayan ako si Mayo. Tiya, si Elgin ni. Abli ni pultahan. Elgin, naaragid siya sa sod. Pero, murag di sa gusto nga makiksulti na to. Tiya, abli mi. Importante kini akong tuyo nimo. Ug naibaw ko nga makatamang ka na ko sa pagsulbad sa nahitabo sa kong amiga. Ma'am! Naibaw ko nga naara ka sa sod. Og nakabati ka na mo. Maluoy ka. Tabangi nga mong amiga, si Marla. Sa Villa Alpamiro. Bitaw tiya, maluoy kasi kong amiga. Doon ay gusto mo suot siyang lawas. Oh, Oh, Elgin, kalit nga may abli ang bultahan ni Chen, pero wak may tao. Wala kang imong tiya. narana sa luyos pultahan. Dali, manood ta. Sige. Tiya, hain man ka. Ay, ala! Naara sa layos bultahan ni mong iyan, Elgin. Tiya, importante kini akong tuyo nimo. Tiya, Unsay tuyo ninyo? Uy, karon pa ko makaklaro ni mo, ma'am. Ikaw ang dito sa Villa. ha? Siya gid, Elgin. Uy, nganong nakasulti man ka na, Gabriel? Wa man na makatultol si Tiya sa Villa Alpamiro. Pero, Di man na laagan si Tiya. siya lagi ang nakita na ko, Elgin. Si Lolo Sab, nakakita niya. Siya ang nakaingon nga, nasundan ako nga, ang patay na lawas ni Tony, sa diyang naligid ko. Siya gyud. Tiya, tinuod ba yung gipanulti? Nga dito ka na sa Villa Alpamiro? Miabot na ang akong gikahadlukan. Miabot na. Kung mao na, tinuod nga dito ka sa Villa Alpamiro? Dito ko sa Villa Alpamero. Pero dili mahimong musod ko karon sa Villa. Pero tiya, kinahanglan tabangan ko nimo. Imo ning kaso, Elgin. Dili ko gustong manghilabot ini. Pero diin taon na ko kaya, tiya. Gamhanan ang mamahimo mong kaaway. Ug dili na ninako masugakot. Tiguang nako. Imo na ning panahon sa pagtabang kanila. Tiya, Pero makahimo kag tawag nako. tiya, Makatabang nimo kining tawhana. unsa? Makalakaw na kamo. Pero kung di pa nimo kaya ang kaaway, nganong miadto man ka sa Villa Alpamero? Nganong nagsige man kaghangad dito? Gusto lang na akong masiguro nga dili gyud masudlan sa itom nga gahom ang puti nga gahom. Uy, itom nga gahom og puti nga gahom? Misamot mo ako kalibog na imong gipanulti, tiya. Unsa man gyud tuyo nimo dinhi, Elgin. Gusto kong tabangan nimo si Marla. Nga dili gyud makasud siyang lawas ang dawtang espiritu ni Marua. Ay,
Lito ka ang maungad sa akong atubangan. Nga naman manang, may problema ba sa ngan nga maruwa? Dili siya angay nga hatagan og bili. Dili siya angay nga daykon. Nakaila kasab niya ng maungan? Sama ba ka mo ni Lolo Paulo nga mo'y gitahasan sa pagpatay ni Marwa? Kung mabuhi man kini? Gamahanan ka ng maungalan. Og ang puting gahom lang sa puting tambalan ang makaatbang kaniya. Unsa? Tiya, kung dili ka motabang nako sa pagluwas ni Marla gikan sa daotang espiritu, sultihin na lang ko. Kung nga nung dili makahimo sa pagpundugdugay sa lawas ni Marla, si Marwa. Tugod kay may puting gahom ka ng Marla. Unsa? Ha? Usa ka puting tambalan ka ng Marla. Pero gikinahanglan sa itom nga barangan ang kasing-kasing sa puti nga tambalan para mabuhi siya. May puting gahom si Marla? Maulang ka na ang bugtong katarungan kung nga nung dili makapundo og dugay ang itom nga gahom sa lawas sa puting tambalan. Unsa? Pero kinahanglang bantayan ninyo nga dili ihatag sa puting tambalan ang iyang kasing-kasing sa itom nga barangan. Unsa? Saan na namo sa pagpugong? Mas gamahanan ang gugma batok sa itom nga gahom. Unsa? Gugma? O timanin ninyo ang gugma daghan ug mahimo sa kinabuhi sa tao nga may kinabuhi o kasing-kasing. Uy, kalaw sa danim gipanulti tiya. Uy, mahimog imo lang simplihon sa pagpasabot namo. Kinahanglang hatagan ni Marla og bili ang iyang kasing-kasing tungod sa gugma aron dili niya kini ihatag sa itom nga espiritu. Ha? Pero kinahanglang mag-amping kamo kay ang gugma usab ang makapatay sa usa ka gugma. May samot man nagkalawom tiya. Uy, Ma'am, salamat sa imong papasabot namo. Makalakaw na kamo. Timanin ninyo. Tabangin ninyo ang puting tambalan batok sa itom nga barangan. Ma'am. Dali na, Eugene. walang kay ipabaw na ko nga panagang tiya. Dawatan ninyo kining duha. Uy, Uy, grapa nga gamay. Ikwintas na ninyo aron dili makadot ninyo ang gahom sa kangit-ngit nga dili pa hingpit nga gamahanan. oo. Salamat kay ini, ma'am. Dali na, Eugene. Mami na ta din eh. Tiya, kuan, abli pirmi na imong cellphone ha. Kay kung magkinaon sang akong pagtabang ni Marla, makatawag ko nimo. Upanan ka mo sa labawang gamahanan, Elgin. Gabriel, mo na akong pangan, ma'am. Gabriel. Sige, Gabriel. Makalakaw na kamo. Luwasan ninyo ang inyong higala. Huwag ayaw kalimot sa gugma. Pero timan isab
nga daghan ang nahimong dautan tungod sa gugma. Si Papa, nakatug siya sa gilid. Oh. Dili magyapon ko makalihok. Igapos lagi hapon ko. Mas makaayo na ako nga gapuson ko. Basta, dili ko angay nga mahigpos ni Papa. Maluoy ka. Naanasap, may hungong nasap. Di na magitingalin ni Mawa sa kundong ka ng hungong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.